Tungod sa mga katalagman nga nasinati karong bag-o, simple ra ang kasaulugan sa Pasko sa syudad sa Mandawi. Kundiin, walay city-wide party nga himuon apan moapil gihapon ang syudad sa Sinulog 2026. Ano ang report ni Nico Sereno? Taliwa sa sunod-sunod nga katalagman nga nahiaguman sa nasod, wa makalingkawas ni ini ang Mandawi City, sama sa linog nga nakaapekto sa pipila ka mga istruktura ug ang pagkusukuso sa bagyo nga miresulta sa halapad nga pagbaha sa yuning buwana kundi daghang residente sab ang naapektuhan. Kini ang rason nganong sa umaabot nga kasaulugan sa Pasko, scale down sa syudad ang selebrasyon. Mato ni Mayor Jonky Uwano, wala na'y party para sa tanang empleyado sa City Hall aron makadaginot sa gasto. Hinuon, hayan magkatapok-tapok gihapon ang mga personnel sa matag departamento kundiin simple ra ang mamahimong salo-salo. Provide na lang tag kanang trays ba, kanang food trays, maagihan man ka. Even before side, nakibaw naman siguro mo, nag-austerity man ta diri karon no, even kani atong mga seminars, meetings outside of Mandawi ato nang ginanggikat. Apan kun partisipasyon sa Sinulog Festival ang hisgutan, matud ni Uwano, moapil gihapon ni ini ang Mandawi para sa sunod tuig. Itandi sa ubang mga silingang LGUs nga nakadesisyon nga dili na mosalmot, moapil gihapon ang Mandawi, labi na nga nasugda na ang preparasyon o practices sa ilang contingent. Apanimando ang mayor nga katunga ra sa allocated nga minilyon nga budget ang gamiton para niini. Aron dili kaayo dako og gasto ang dakbayan. Mga tuwa man good, nakasugod na tag practice. No, pero ako lang giingnan paningkamutan half of the cost lang. Last year siguro nagasto mga 10. Akong ginandiri ko makagasto tag 5 na lang. Pasabot sa mayor, importante ang pagsalmot sa sinulog, pagpasalamat sa balaang bata ang Senyor Santo Niño. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.